continue na ni. No, mga basketball player. Okay, continue na ni. Ugma nga adlaw, akong gagit ang ato ang amahan sa ato ang zone. Bisan pa sa Davao de Oro, mag-abot sila ugma. Sa amahan po sa Davao de Oro para magsabot sila. Doon na natin gitawag joint fellowship. Amot pa sa palapagin nyo. Yan o, mag-abot na po ang Zone 1 o Zone 3 para sa fellowship isagwan ni League. At pasabot niya na, Evan, shirt, pananglitan karong landi. Sabado, Sunday sa hapon, atong arrival at ato ang tawag ano? Ato ang opening. No? Pagkabuntag ana, puro na dula. Na uli na pagkahapon. No?